Pagpamingwit among birada karon migo, uban ni Mininyo kauban sa akong dulo. Syempre di mawala niya itong pamalakasan pingwit, stan ug sudanan sa atong mga kuha. Nanguha na may diri og wati kay mura man niya ipaon sa isda. Gidaghan na din naman ni kuha para di namin magkalot-kalot tinignan namin sa sapa para tuloy-tuloy lang ang among pagpamingwit. Galain din niya itong tingog karon migo kay gisubawan no gud ta. Humanaw papangalot og wati, largo na din mi sapa para makasugod og pagpamingwit. Kini nga isda among kuha migo gitawag ni sa muag pait-pait. Ambot ka sa inyo ha unsay tawag ani pero bihira ra kay ni sila managko. Sa kadaghan di sa isda di amigo sunod-sunod atong kuha. Bahala dayo gagmay ni atong kuha basta daghan. May nalang ni pritohon inig uli. Dugay di minimalhin pwisto diri akay sunod-sunod pa among kuha. Sa wala damha natumba din ni atong kamera. Char nakakamera bitaw pero cellphone ra ni itong gamit pang video. Okay ra pa ning mabasa ang tubig. Continue ra gyapon ni sa pagpamingwit og diri nakabalhin nami sa pwesto. Kaso pagkatid-tiod ni mundak ang ulan wa na masilong mi. Swerte ra pod kinay payag sa duol mao nga mong gisilungan.